hangyo sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa pagampo. O Diyos nga balaan, salamat na pod ni aning higayon sa mga adlaw imong kapahulay nga kami magasimba, magadayeg diha kanimo. Palihog Ginoo, panalanginan nimo ang tanan. Sa mga viewers karon, kung asa man sila karon, imong panalanginan gikan sa spiritual, material, physical nga among ginahandom sa matag adlaw. Ug salamat sa tibok semana nga imo kaming gipanalanginan ug hangtod karon kami nagiusa alang sa pagpaminaw sa imong nga pulong. Panalangini kini nga channel Ginoo nga kini magapadayon bisan pa sa mga pagsulay sa kinabuhi. Nga kini nga channel usa katulay ngadto sa makatawhan nga wala pa kaila kanimo. Imuha kini nga tulay ngadto sa makatawhan, labi na sa mga tao nga nawadaan sa paglaom nga nagapuyo ni aning kalibutan. Pasaylua kami sa among makalapasan sa ngalan ni Jesus nga manunluwas namin. Mga kaigsunan, salamat na sa ni aning lain nga higayon nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato nga kamo sa kanunay nakiguban kanako, nahimo kamo nga akong inspirasyon nga magapadayon usab sa buhat. Ang Ginoo nagatan-aw sa matag usa kaninyo, nagatan-aw sa matag usa kanato, ug siya nalipay nga kita nagapadayon sa pagsuporta sa bulaton nga gihatag ni Hesus sa matag usa kanato. So sa pagpadayon, i-like, share, din subscribe ninyo ato ang YouTube channel. Sa wala pa naka-subscribe, palihog subscribe na mo, i-type lang ninyo Joey Serrano, dayon pinduta lang ninyo tong bell, notification bell, nga kini magpahibalo ninyo nga kita ana ay mga programa sa matag adlaw nga Sabado. So malipayon ako nga magpahibalo kaninyo nga ato ang subscribers karon. Kaluoy sa Ginoo ug sa inyo ang pagsuporta, ana na ta karon sa 5,570 ka mga subscribers. So padayon mo sa pag-subscribe sa atong YouTube channel kay alang lang gihapon na sa pagsuporta sa buhat. So like, share, din subscribe. Ayaw mo kalimot, i-share gayon ninyo. Padayon ta. Ang title sa atong mensahe karon, What God Begins, He Completes. Unsay iyang gisugdan, tapuson gayud niya ni. Subusa ang pangutana, unsa may iyang gisugdan? Asa man siya nagsugod? Kinsa pud ning nagsugod? So tun-an nato, number 1, Jerusalem, the first church of Jesus. So Jesus Christ si Jesus Christ unsay iyang gisugdan? Ug asa siya nagsugod? Nagsugod siya didto sa Jerusalem. Ang first niya nga church nga gisudlan sa mao ang Jerusalem. Kaya nga naman, on the 8th day, when it was time to circumcise him, he was named Jesus, the name the angel had given him before he had been conceived. So sa naa pa siya sa dugoangkan sa iyang ginikanan nga mo si Maria, ginganlan na siya nga Hesus. Og sa walo niya nga adlaw, when the time of their purification according to the law of Moses had been completed, Joseph and Mary took him to Jerusalem to present him to the Lord. So ang primero niya nga simbahan gisudlan mao gayud ang Jerusalem. Pagkanindot di ining Jerusalem, mo ni hinungdan nga daghan kaayo nga mga tao muduaw mosuroy didto sa Jerusalem kay didto day nagsugod si Ginoong Hesus. Didto siya gipakatao. Didto po siya nagsugod og simba. Mo hinungdan nga primero di ining niya nga simbahan sa diya nga nagpakatao siya dinhi sa kalibutan. Og Luke chapter 2 verse 14 nagon siya, and the child grew and became strong. He was filled with wisdom, and the grace of God was upon him. Didto sa Jerusalem siya nagdako, nabatnan niyang kusog, wisdom, alam ng langit nun, then the grace of God
was upon him. Pagkanindot, mga kaigsunan. Ikadua, dito magdugay. Jerusalem was the first school of Jesus. So, primero sab niya ni nga school. Ngayon, Jerusalem, lugar sa Jerusalem. Luke chapter 2, verse 41 to 42, nagon siya, every year his parents went to Jerusalem for the feast, the Passover. When he was 12 years old, they went up to the feast according to the custom. So dito siya nag-start sa pagpaminaw, sa pulong, pagtudlo dito sa Jerusalem. Number 3, Jesus started his ministry in Jerusalem. Nag-start siya sa iyang pagministeryo, sa pagwali sa mga balita dito sa Jerusalem. Dito siya nagsugod sa iyang pagministeryo. Pag-ayo sa mga sakit, pagwali, pagkuha sa mga tao nga gidemonyohan, gisudlan og laing espiritu, daotang espiritu didto pud siya nga lugar. Gipakita niya ang iyang milagro didto sa Jerusalem. Luke chapter 3 verse 23. Now Jesus himself was about 30 years old when began his ministry. So kini nga lugar, bililhon di ay kayo nga lugar ni. Mahinungdan ang mga uban mangita og salapi aron maka bisita lang ni ani nga lugar. Abi ninyo mga kaigsunan, usa lang akong handom ni aning kalibutana. Yaning nagapuyo ta sa kalibutan. Gawas handom nato nga magabaton kita kaluwasan. Usa na akong handom nga suruyan. Wala na ilain kining Jerusalem. Nga didto gipakatao. Didto si Kristo nagsugod sa iyang pagministeryo. Ug gani nga akong mga amigo, pribilehiyo kayo nga nakabot sila ni ani nga lugar. Sa diha nga na-experience sa nako, samtang sila ni bisita sa gilakwan gayud ni Jesus Christ ngadto sa Golgota. Gahilak sila mga kaigsunan kay gibati nilang pag-antos ni Jesus Christ ni anang lugar. Dito sa Jerusalem, Jesus crucified in Jerusalem. Dito siya nagsugod og pagministeryo. Dito siya sa gilansang sa Jerusalem. Matthew 27 verse 35, and they crucified him. Dito siya gilansang. Si Jesus Christ, siya gipakatao dito sa Jerusalem. Dito siya nagdako. Dito siya nagsugod og simba sa Jerusalem. Sugod siya eskwela sa Jerusalem. Sugod siya pagministeryo dito sa Jerusalem. Ug ang iyang pagministeryo kaigsunan gitapos usab niya dito sa Jerusalem, dito sa Kalbaryo sa cross. Kay dito sa Kalbaryo sa cross, dito natapos ang iyang pagministeryo sa matag usa kanato nga kita giluwas sa tanan nato nga mga kalakpasan. Pinaagi sa iyang dugo nga giula didto sa Kalbaryo sa cross. Didto niya gitapos ang misyon sa Kalbaryo sa cross alang sa matag usa kanato. Kay didto sa Jerusalem mga kaigsunan, Jesus died and resurrected in Jerusalem. God begins didto sa Jerusalem ug didto sa niya na kumpleto mga kaigsunan ang iyang misyon sa Kalbaryo sa cross. Pagkanindot sa atong Ginoo, unsay iyang gisugdan, iyang tapuson. Asa siya nagsugod? Didto sa Jerusalem, didto sa niya gitapos ang iyang misyon sa Jerusalem. Busa mga kaigsunan, tanaw na to gamay ang background sa Jerusalem. Jerusalem is a city in the Middle East located on a plateau in the Judean mountains. Diri mga kaigsunan, nabutang
Ang Jerusalem sa Middle East, kini siya nga posisyon sa mga lugar murag na plato mga igsoon bisan wala ta nakadto apan sumala sa mga dokumento sa Wikipedia mga kaigsunan nahitabo nga kita atong ma-imagine nga mao kini ang Jerusalem. Between sa mao kini nga lugar and the Dead Sea, it is one of the oldest cities in the world and is considered holy to the three major Abrahamic religion, Judaism, Christianity, and Islam. So, mo kining background sa mong Jerusalem makigsunan sa tulo ka mga relihiyon. Kini usa ka ginatawag nga holy city. Kay didto nagsugod si Ginoong Hesus. Didto siya gitapos niya ang iyang misyon alang sa matag usa kanato. The question is, what is the significance of Jerusalem in the Bible? Jerusalem is mostly important to the Christianity because that is where Jesus Christ was brought to occasionally as a child, preached to the poor in his adult life, crucified in the end of his life, and resurrected by God. Sumo ang significant mga kaigsunan sa Jerusalem kay didto siya nagdako, didto siya gipakatao, didto siya nagwali sa mga pobre. Sa diha nga siya nagdako-dako na o didto siya gilansang. Didto niya gitapos ang iyang misyon sa Jerusalem. Siya gilansang, gilubong ug nabanhaw mga kaigsunan sa Jerusalem. Philippians chapter 1 verse 6. Ningon siya mga kaigsunan, assures us that we can be confident in God because He was began the work of salvation in our lives in Jesus Christ, and He will complete that works in the day Jesus returns. Kasaligan kayo makigsunan nga si Kristo nagsugod sa iyang pagministeryo sa kaluwasan diri sa atong kinabuhi mga kaigsunan ug iyang tapuson ang iyang pagministeryo mga igsoon sa diha nga siya mubalik na nga iya kitang pagakuhaon usab. Si Jesus Christ nagsugod siyang pagministeryo sa Jerusalem. Gitapos usab ni Hesus ang iyang misyon didto sa Jerusalem. Si Ginoong Hesus usab sa atong kinabuhi, nagsugod sa ministeryo sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Pagministeryo sa kaluwasan alang sa matag usa kanato. Ug kini matapos, He will complete that work on the day Jesus return. Matapos kini kanang gipaabot nato sa adlaw sa iyang pagbalik nga iya tang dalhon yanang langit nun nga puloy-anan nga ginganlan og New Jerusalem. Tanaw nato ang usa ka sugilanon, dili ko magkuha og laing sugilanon diha gayud sa balaan kasulatan. Luke chapter 19 verse 9. Nakahibalo na ta sa sugilanon ni Zacchaeus, usa ka maniningil og buhis, usa ka dautan sa ila nga panahon, mangingikil, kurakot nga tao. Sa diha nga nakadungog siya nga si Ginoong Hesus misulod sa ilang lugar sa Jericho. Ang background ini nga sugilanon kaigsunan, si Ginoong Hesus padulong na unta didto sa Jerusalem. Apan ni hapit siya sa Jericho. Kay sa Jericho kaigsunan ang katapusan niya nga gihapit nga tao mao si Zacchaeus. Human nga si Zacchaeus naagian niya niadto sa Jerusalem ug didto niya gitapos ang iyang pagministeryo. Pagkanindot mga kaigsunan, may gani kay si Ginoong Hesus nakahapit pa sa Jericho. Og ni diretso siya didto sa Jerusalem kay tapuso niya ang misyon. Kaluoy kaayo ang tao nga si Zacchaeus. Kay si Zacchaeus mga kaigsunan sa diha nga naningkamot siya
pangitag pamagi makita niya si Jesus Christ nga nagapadulong, saka siya sikamoro 3. Bisan ang mga bata, memorize ka niya. Pagkakita niya makikisunan, lipay kaayo si Zacchaeus. O sa direct istorya, atong hinumduman, nga si Zacchaeus, nakita ni Jesus Christ, o giingnan niya, Zacchaeus, kanaog, uban ta sa inyong balay. Pag-abot sa balay ni Zacchaeus, mga kaigsunan, mo kining giingon. Luke chapter 19, verse 9, Jesus said to him, "Today, salvation has come to this house." Ningon siya, karong adlaw ang kaluwasan mo niabot ni aning panimalay. Busa mga kaigsunan sa atong kinabuhi, si Hesus nagsugod og pagministeryo sa atong kinabuhi may tungod sa atong kaluwasan. Ug tapuson kaniniya mga kaigsunan sa adlaw sa iyang pagbalik, kining iyang gisugdan nga pagministeryo kanato sa kaluwasan niabot na sa atong kinabuhi kung kita lang mupot sa paglaom sa pagtuo kini kagisugdan sa Ginoo nga pagministeryo sa atong kinabuhi sumala sa gibasa nato kaganiha sa Philippians 1 chapter 6 makaigsunan. He has begun to work of salvation in our lives in Jesus Christ, and He will complete that work on the day Jesus return. Ang Ginoo nagsugod ng pagministeryo sa atong kinabuhi. Nagsugod siya pagministeryo about sa kaluwasan nato. Tapuson niya ni makaigsunan ug unsay iyang gisugdan. Didto niya tapuson usab sa iyang pagbalik nga papuy-on ta niya sa Jerusalem. Kaya nagaingon diri, He began His ministry in Jerusalem, and He completed His ministry in Jerusalem. And above all, He will complete in the new Jerusalem. Mga kaigsunan, nagsugod pagministeryo si Hesus sa atong kinabuhi. Siya nagsugod og pagministeryo dito sa Jerusalem. Siya nagpakatao dito. Nisimba siya dito. Nagsugod siya eskwela sa Jerusalem. Nagsugod siya pagministeryo sa Jerusalem. Unsay iyang gisugdan makaigsunan gitapos usab niya dito sa Jerusalem. Kay siya gilansang sa Jerusalem, gipatay, gilubong, ug siya didto usab nabanaw. Natapos niyang misyon ni aning kalibutan na makaigsunan. Apan nagapadayon ang iyang pagministeryo dili ilang diri hangtod didto sa langitnon nga pulianan, ug sa diha nga matapos kini kaigsunan makumpleto na ni. Sa diha nga siya namubalik sa adlaw sa iyang pagbalik nga kitang tanan makabato na og kaluwasan. Ug asa siya nagsugod sa Jerusalem. Nagsugod siya ministeryo sa Jerusalem. Yutan-on nga Jerusalem. Tapuson usab niya ni makaigsunan sa langitnon nga Jerusalem nga diin kita magpuyo na didto. Siya nagsugod sa Jerusalem. Tapuson usab niya ang iyang misyon sa matag usa kanato didto sa New Jerusalem. Mga kaigsunan, ang Ginoo unsay iyang gisugdan, iyang gayud tapuson. Ang Ginoo nagministeryo na sa atong kinabuhi. Kay niingon siya kang Zacchaeus, ang kaluwasan niabot na ni aning panimalay. Ang kaluwasan niabot na sa atong kinabuhi. Kung unsay iyang gisugdan mga kaigsunan, iya ginang tapuson. Naginaot ko. Ang kaluwasan nga gitanyag ni Hesus sa matag usa kanato, makumpleto lang ni sa diha nga siya mo balik na og papuy-on ta niya sa bag-ong nga Jerusalem nga iyang giandam sa matag usa kanato. Magampo ta mga kaigsunan. O Dios nga balaan, salamat Ginoo. Kundiin ka nagsugod og pagministeryo, imo usab tapuson ni adtong lugar.
Sa diha nga ikaw nagsugod og pagministeryo sa Jerusalem, didto sa nimo gitapos sa imong misyon. Nagpakamatay ka dito, gilansang sa cross, gilubong ug nabanhaw. Salamat nga nang misyon Ginoo nga sa imong pagmisyon kaming tanan ana-anay kasiguruhan sa among kinabuhi. Didto sab nimo gitapos ang imong misyon ug labaw sa tanan ang imong misyon Ginoo sa matag sa kanamo karon. Nagsugod na ang kaluwasan sa among kinabuhi. Naginaot kami sa imong pagbalik kay imo mangyud ning kumplituhon ang imong misyon. Dili na sa yutan-on nga Jerusalem imong tapuson ang imong misyon Ginoo. Apan didto na sa langit nun nga Jerusalem imong tapuson kay didto na kami imong papuyon ug dili na kami maka-eksperyensya ug mga kasakit sala ni aning kalibutan kundi lunlon kalipay ng among panalangini ang mga viewers Ginoo. Kalihog Ginoo ang imong nasugdan kanila, imo sang tapuson. Luwasa sila usab sa imong pagbalik. Wala untay usa namo nga membros panimalay nga mabili ni aning yuta kundi makumpleto ang imong misyon sa diha na kami. Pagaluwason nimo, papuyon ni anang mangitnon nga pulyanan, the New Jerusalem. Salamat sa imong kaayo, salamat sa imong pagtubag sa pagampo sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, salamat sa inyong pagsubaybay sa itong YouTube channel. Salamat sa inyong pagpaminaw. Ug ako magaingon, happy Sabat. O ako magaingon usab, makita na ita. Makig-uban na po ako kaninyo sa sunod nga adlaw nga Sabado. Ang Diyos magapanalangin.